Ano nagbinuang mangka? Anak ka sa kuha, dili ko ni Bubya. Gugba bagay ko si Mua. Ay sa, parehas naman na maglawasan eh. Anong dili pa mangkuin na paniniya? Unsa may gipangita niya nga wala sa kuha? Parehas me, nayuta. Pero, yuta sa kuko. Parehas man me, nga naasakyanan. Kabalo ba ka? Ha? Grabe kayo tika kamal. Gihambal ko gini ikaw ha? Yatag na ko taran. Ha? Pati akong brief, nagkabusot-buslot. Araw magkapalit. Og steel wall. Gipunan dyan ako to. Araw mamuti atong liog. Punya, kadang-kadang na ito gipambuhat. Gipalaila pati ka sa kong mama. Sa katanang pamilya, tanan ako angkan. Ug ako puti ka giromansa, gikan lapalapahan to sa mong kaspa. Uya, mudulog pa yung ka, gikan sa kong walang to sa kong too. Uya, garon, na ako yung mga barkada. Pero wala na rin, kita may magkatambang sa usuliran karon. Grabe ako kayo, boss, kasakit. Pero dapat, dili sila makabalo sa akong kahimtang garon. Kaya kung makabalo sila, grabe po ito makalait sila sa ako ha. Murag dili barkada. Kaya tungod, nasakitan ko. Napay sila pinaingon sa kuha. Nga dili may bagay sa akong uyab. Kaya grabe daw kapangit ang akong uyab. Kaya dugay kayo nakabot sa tagay na. Sa abot sa tagabi eh. Di ba nasabot na alas putso? Oo. Sa morning. Unyaha man siya. Sige, ingog padulong niya. Wala naabot. Ablo asa siya. Asam day. Tulon sa duyan. Unya, ang dami. Muli sa ta? Unyaha man siya. Ay, dili sa day, natay hapitan. Oh, ay sa, kulit ako. Natay hapitan ba? Sinayan ko. Ay sa. Landinak na siya. Oh, tanawara, parang palibak ng doa. Ay sabi, ako na siguro ritrapuan na, dili sila makabalo, ganila ko. Nulog na ba? Oh, ako sa naman pong Andrea. Paminaw na mo ba na kay problema? Bay, markada man mo. Dapat imong problema, short din mo hamuha. Pamatabang, alam mo. Di totoo yan. Hanapod mo. Di naman po ko ninyo madalanan yung jaming-jaming. Ay, dili man, pre. Kaya natingala mi ba kay Mingaw, mandiri ba? Ano naman ka dire? Di tao, mingaw man tayo. Taysa, ano sa may problema ni mo? Ito, pre. Nasakitan, bitaw ujog ko. Natag na ko palagi, wakabayad sa utang. Utang? Or uyab? Kibulag ako sa uyab. Na, sabi man din akong utang. Nakalawalan ba? Uyab, unya, muhinak man di ay. Alangan, pre. First timer ba ko? Kamu nabiyaan, me. Di ba masakitan? Pre, okay ra jud kay masakitan, pre. Pangit mo kay kamuhilak gud. Alay na yung kabanding, pre. Dawat naman ako yung unanay ko, pre. Pero ang dili na ko dawat. Anong gipulihan ko glaing laki? Ay, gipulihan, di ka, pre. Kagwapo ni mo, pre. Dalawar lagi, gibawi na po. Ganina, pangit, karong wapo na po. Di na siya kumuto ni mo, pre. Pangitan mo, muhinak pre. Alam na ba, patanaw ka lalaki. Oh, dalawar ako nagipuli sa ko. Nagwapo, mga ako, ala. Sana. Kanibog mi, pre. Ba, yun na eh. Na, pre. Duha man na. Duha man eh. Sa pagtanan niyo, ane. Mura mo na itasok mo. Gago! Ba't ba may uyab? Ayun na, yun, pre, oy. Pangkabit naman na, pre. Ba, yan na to eh. Wala ka dyan, pre. Ayun na, yun, oy. Ako mo na ako kaseryoso. Asa mo mo? Ulat ako.